October 20, 2010. Ang tibuok kalibutan ana sa tuman nga kalisod, apan ang Pilipinas ana sa tuman nga karagaya o padato, apan kini dili makahagit sa pagpangabubho sa mga Israelinhon, kay dato usab sila. Apan sa dihang ilang makita ang labihan kadako sa akong pagpanalipod sa Pilipinas, sila mahagit sa pagpangabubho. Sila maganyon kana nga pagpanalipod ni Jehova nga Dios alang unta kanato, apan nganong nahiadto sa mga hintil nga mga Pilipino, tungod sa ilang makita nga akong himuon dinhi sa Pilipinas, kay kini nga nasod sa Pilipinas buot ilugon sa ubang nasod sa hintil tungod sa kadato sa Pilipinas. Apan panalipdan ko ang Pilipinas nga akong giputos sa labihan kadako sa akong gahom, tungod niini walay bisan usa nga makasulod og kaduol sa atlanan, sa kadagatan, sa kawanangan o kayutaan sa Pilipinas nga dili mga dugmok, kay ang tanan mga dugmok o mga sunog ang tanan maibulong, ang mapintas ng nanak kay ang tanan niyang gaway maputol, ang tanan kay ang tanan mga matay. Sa dihang makita kini sa mga Israelinhon, sila mga bubho na kay bisan unsaon sa pagtabang sa mga dagkong nasod sa mga hintil na sila dili makahimo, mga pakyas silang tanan. Sa mga nangutana saka sige sa pagpadayag niini, dili kini pinan-awon o damgo kung dili usa kini ka audible voice nga gipigta sa balaang espiritu. So dili ako mao gipadayon niini, dili ako magisultihan niini, ug dili ako mo nagsulat niini, kundi si Sairo Italiano Tagian Kiber nga niya nagpuyo sa Davao del Norte. So una kay mga pangutana lang kay tubago na to kutob sa tabang sa Ginoo. So kung gusto ko impormasyon nani, pwede kang ani, pwede kang mitag may address o pwede ka magpa-explain. So kung nagduha-duha ka bahin na ng mga ipagpadayag sa Ginoo, may mo dili lang ka mag-istorya og di mayo o magpaabot lang ta sa buhaton sa Ginoo, hindi mahitabuan.